Maayong adlaw mga Matinyans. Ako di ay si Christoph Matutino. Ako kay usa ka membro sa Disaster Response Team diri sa siyudad sa Mati. Nasayod ako nga daghan kaninyo ang nabalaka tungod sa linog ug sa hulga sa tsunami. Palihog, magpabilin kita nga kalmado. Importante nga masabtan nato ang sitwasyon. Una, unsa bagyod ang linog? Ang linog usa ka patayog sa yuta nga nagpahitabo sa kalit nga paglihok sa mga bato sa ilalom. Kini naghimong hinungdan sa pagkaguba sa mga building ug uban pang infrastruktura. Ikaduha, unsa ang mahitabo human sa linog? Unsa ang tsunami? Ang tsunami usa ka sunod-sunod nga dakong balod nga gipanghitabo sa linog ilalom sa dagat. Pagdayo sa yuta o pagboto sa bulkan, kini nga mga balod mahimong moabot sa baybayon ug hinungdan sa grabing pagbaha. Ikatulo, unsa ang mahitabo? Or unsa ang nihitabo? Niadtong October 10, miigo ang usa ka linog nga adunay magnitude nga 7.6. Tungod niini adunay hulga sa tsunami. Ikaupat, unsa ang angay buhaton pag niini mga butang? Kung nagpuyo ka mo dool sa baybayon, palihog pagbakwit dayon ngadto sa mas taas nga lugar. Sunda ang mga agianan nga gimarkahan alang sa evacuation. Kung dili ka mo dool sa baybayon, magpabilin sa sulod sa inyong mga balay o pagbantay sa mga balita. Ikalima, unsa ang mga angay ihanda? Siguraduha nga adunay kamo mga masusunod. Emergency kit nga adunay pagkaon nga dili dali madaot, tubig, first aid kit, flashlight, radyo nga gipaandar sa baterya ug missile. Importante nga dokumento, ibutang sa usa ka waterproof nga bag. Human plano sa pamilya, paghisgot uban sa pamilya kung asa magkita kung adunay kalamidad. Ika-8, asa makakuha og impormasyon. Magpadayon kami sa paghatag og mga impormasyon pinaagi sa radyo, telebisyon ug sa social media. Palihog sunda ang mga opisyal nga pahayag gikan sa gobyerno sa Mati City. Magtinabangay kita aron man siguro ang kaliwasan sa mga kapusa. Ang inyong kooperasyon makatabang kanato nga malapuson nga matubang kini nga sitwasyon. Daghang salamat ug pag-amping kakanunay. Ako diay usab si Christoph Matutino.